up everyone, it's your boy Clark Steven and welcome to my another video. And for this video guys, ako ipakita ninyo kung unsaon pag-ilis ang cellphone nga guba ang LCD o ang touchscreen guys. Ginani ang naitabo. Guba ang iya ang LCD, guba ko na yung touchscreen. So, ako siya, ilis dan. So before we start this video guys, don't forget to subscribe, like, and share to my YouTube channel, and don't forget to turn on the notification bell para ma-follow mo sa another vlog. So let's start this video guys in 3 2 1, let's go. Karon mo ni sila kung gamiton pag-upkit ni pang gitar. So, start this guys. So karon guys, dili ra usa ang ako ang alayuhon daghan. So ang ako ra ipakita ninyo kanirang LCD o touchscreen ang guba tanawa. Except ra ni guys kaya kuha man nga cellphone kani siya. Ang ako hindi ayo kani o kani. So good na ta. Ako ni i-charge sa guys. So kani siya guys, dugay-dugay ni siya kay bali mga 16 ni sila ka buok ruska. Kinsa tong naiganahan mo paayo na mo dire narami sa atbang sa quadrangle sa Secure, so Zianas Gadget. So kung kinsa tong naay guba ang mga cellphone, mga laptop, mga computer or kanang speaker nga guba ang mga chargeranan, so kami maayo mi ana guys. So PM ra mo sa akong Facebook page dire siya. Napungkag na yung cellphone guys. Wasa. Guba na yung cellphone. Muslan mangguba ato kong kupo. Ug karon ako kung pandaron ang ako ang makina. Kailangan mo ani, ha?
So karon guys, ang iyang cellphone ato na i-check kung okay na ba or dili guys. I-charge na ko iyang battery ganiha. Sana na ni guys. Dili na guba ang iyang cellphone. So I hope nga naga-enjoy mo sa video guys. So before we end this video, mag-shoutout sa ako karon guys. Shoutout kay Chris John Bern Ribas. Ay, Born to be cool. So, shoutout. So, mara to siya guys. So, bye-bye. See you in my next vlog.